Hello mga John, kumusta? Welcome back sa Converted Catholic. Daghan sa atong mga pinangga nga moingon, walay relihiyon makaluwas. Si Jesus Christ ra jud. Sakto man siya mga igsoon nga si Jesus Christ ray makaluwas nato. Pero kung moingon siya nga dili makaluwas ang relihiyon, sayop kayo na yung mga igsoon. Siguro wala lang nila masabti ang tinuod nga kahulugan sa relihiyon. Ang relihiyon mga igsoon gikuha gini sa Latin word nga religare nga nagkahulugan relasyon to God. Sa ato pa kining relihiyon mga igsoon usa ka paagi sa pakikipagrelasyon nato sa Ginoo. Sa dako kayog kalabutan ng relihiyon sa atong kaluwasan mga igsoon. Kung mingon sila nga walay relihiyon makaluwas, nganong nagtukod man sila og relihiyon? Unsa may purpose anang ilahang relihiyon nga dili man din na makaluwas? Ang ilang gibasihan manggod mga igsoon kining nakasulat sa Juan kapitulo 14 bersikulo 6 nga si Kristo miingon, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. So sa to pa may igsoon dili na daw kinahanglan ang relihiyon kay si Kristo ra. So atong badbaron kini nga gisulti ni Kristo niini mga igsoon nga siya miingon nga ako ang dalan. So sa to pa mga igsoon kinahanglan ta muagi sa dalan nga mao si Kristo. Sa man to pag-agi? Siyempre una mosulod ta sa relihiyon nga iyang gitukod. Kay klaro man kayo nga si Kristo nagtukod og relihiyon diya sa Mateo 16:18. So kinahanglan ta mosulod sa iyang relihiyon kay gusto kang moagi ni Kristo. Kung dili ka mosulod sa iyang relihiyon, niagi di kanya wala. Ikaduha mga igsoon nga mingon siya nga siya ang kamatuoran. So watay supak ana si Kristo ang kamatuoran. Pero usa sa dakong kamatuoran nga si Kristo nagtukod og relihiyon. Kung nidawat ka nga si Kristo ang kamatuoran, anong dili man ka mutuo nga si Kristo nagtukod og relihiyon? Anong moingon man ka nga walay relihiyon makaluwas? Ikatulo may igsoon nga si Kristo moingon, siya usab ang kinabuhi. Sa nakasulat da sa Juan kapitulo 6 bersikulo 51 mga igsoon nga si Kristo moingon, ako ang paan nga ninaog gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon nining maong paan dili gayud mamatay. Ang paan nga akong ihatag mao nga akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Unya wala kay kaon-kaon. Mabuhi di ka, nawa ka ni kaon sa unod ni Kristo diha sa santos nga misa mga igsoon. Ikabaw ta mga igsoon kay ang atong mga pinangga wala sila tinuod nga lawas og dugo ni Kristo diha sa ilahang pagsimba. Sa Katolikuran ni magsuon kining tinuod nga unod og dugo ni Kristo. Wala ni sa laing relihiyon. So sa to pa kung si Kristo ang dalan, so kinahanglan ka moagi sa dalan nga mao si Kristo. So mosulod ka sa iyang relihiyon nga gitukod. Si Kristo ang kamatuoran, dakong kamatuoran nga si Kristo nagtukod og relihiyon diha sa Mateo 16:18. Og si Kristo ang kinabuhi. Ug mukaon ka sa lawas ni Kristo, mabuhi ka. Nya wala kay kaon-kaon. Mabuhi ka ka.